Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga alagad si Kanginan Tifon Morales and then my partner ka po diri, si Randy Tayad. Okay, asap kita ha? Always say a prayer. Mano kay sunan mo na importante na to, no? Unahon ta ang atong pagpangaliya, pagampo nga tos tong labaw magagahom. Lord, thank you kayo sa mga grasyang ay maghihatag ka namo sa matag adlaw. Pagligon sa mga una-una, inguman sa mga panlawas. Thank you kay Lord. Salamat jud kayo sa mga grasyang ay maghihatag diri ka namo. Bueno, kay sunan, sabi ta mo para. Mau ba? Oh. May bawaan yan ni Manoy nga ng isyu ko. Kunya, di da makuhaan ng ebidensya. Patay ko. Kanang resulta, magbutang tag resulta diya sa gawas. Ebidensya na ba yan na? Unya, nga mihimo ka man ana, nga illegal maghadi ay na. Ay, gamay ramong nakasuha man eh. Ginagmay ramang gudi. Pamungkas lang ba? Na, ay tayo nagpaagi oy, kay gihasulas man nang imo, mercy anong sinay mga tana. Oo man eh. Unyaon sa man, nasultihan ni mo imong manghud. Ako na tong gingnan. Uy, Islaw, basig ikaw ha, mag-apil-apil kag pustaan ha. Basig ang atong panudan, madiskuhido ana. Aba di oy. Ay, may pusta ko ana. Kay wa di ay. Wow, oy. Wam gani ko gibaw usaha ng pagpusta ana. So, wa gyud ka mo pusta-pusta ana. Wa lagi. Ojo ko kasaway na pusta-pusta ana. Kanaron doon ay hearing. Pugos ito eh. Pagkakito istorya ha. Oy, day. Anong taong ka? Anong sa ka, day, Mercy? Piskot yung mga tawhana, huwag mga respeto. Ngano man tao, no sa may problema. Kasi may kontra ni mo, ha? Idakin sa pa ka ng mga silingan nato. Ngano man lagi. Kalagot kaayo. Ngano lagi, gipangyuan gihapon kang resulta. Wa man. Oh, wa man ka, ngano suko naman sab ka. Wala sila mangutanan ako kung sa resulta. Gisugo na gid hinuon ko nga ipaingon si Kanot nga mopusta sila. Maoning numero ha. Ihatag dis imong manghud ha. Oo? Kana na, mao nang listahan na mga ngan ana og ilan na ng kwarta ha. Totala na. Mao na tanan. Animal bayaw eh. Nganong gidawat sa mo? Ug sabay gusto nimo. Nga kung balibaran ako, ingnon kong garbusa ko. Dili o pamalihugan, arte. Mo na'y gusto nimong mahitabo, ha? Ay ngano man. Ay, nangutan naman silang asas Kanot. Di akong giingnan, nga wako kahibaw. Basig na asbay. Ano ito? Nangutan na silang asa ko. Akong giinang mo pauli ko sa ato. Giingnan man hinuong kong ibaliw kong ingon ni Kanot B. Nga papusta ko ng numeroha para karong hapon. Nadi akong gisuot ang numero. O nya, balibad pa ko. Ingnon ko nga batik kong batasan ko. Di ko musugot. Di ko kapamalihugan. Ay, kanang manghud gid mo eh. Mo gid nakaingon. Usa? Sige, ingon mo? Ingon ko nga kanang imong manghud may nakaingon nganong miapil-apil siya ng pangisyo nga hasa na hinuunta na pagan. Saan man ni mo, mama niya pag inabuhi. Sa paginabuhi? Ngano, naa sa gibuhi ana, ha? Siya'y gabuhi nato? Nga siya mga atong gibuhi dinhi? Oh, Kanot. Saan naman? Oh, ako ni Manoy. Oo, sabi na. Ang sana? Ako ang Manoy ka nang groceries ko Manoy. Groceries. Para nato din hey. Na yung mga ham diha o tusino, mga hotdogs, itlog, uguban pa. Yun na, diin man kuno kag kwarta, man. Wasa pa, naigaan man ko. Sinaigan. Naunsa. Sibot may ipasabot na naigan Kanot. Ay, nadagaan ko ba? Usa sa mga nipusta na ako, baka nang nakadaog. Nya dako man siya gipusta. Maunang kuan. Gawas nga na ako ka na porsyento sa kita, naamsa ko'y ako sa madagaan. Ya, lahat yung ng tips sa nakadaog. Mau ba? O nya, nakapalit ko usak sa kubugas. Okay na naman eh. Ha? Siga mo ng mata ninyo. Basta maigaan ako pero niya, swerte kita. Wa ko magdahom nga ingon mo day ana kun mag-aser og swertres dagko sa gitaon. Nagpalit gud si Kanot og bugas usa ka sako, pero balig na po ra ka kilo. Gisud gihapon og sako. Mao to nga murag
Usa gyapok sako. O ako kasabot, masuko ba ko o malipay ba ko? Unya. Uy, Marie, kumusta naman ka? May kinasaag ka din sa bahay, da? O lagi Mari, uy, unsaon mo naman tayo trabaho. Ha? Ngano ko, unsa man pagkahitabo, Marie? Ay, nanira among kumpanya, Mari, na bankrupt. Ha? Wala ka sulti sa imong bana, Mari? Ni Pari Islaw? Wa mo siya magsiskot ako, anak, nga wala rin siya trabaho. Mao ba? Hala. Ay, basi ko siya maapil og kataktak, Marie. Uy, ano ka taong wa man siya mataktak? Unsa magpabilin sa dito sa suot? Oh, ha? Lagi. Kami manguba na pagpanggawas ng mugod, pagdawat sa among gamay. Mao pa, wala siya magsulti na ko, anak. Oh, basig nakakita na sigla ang trabaho. Mausad, no? Nga ikaw, Marie, unsa na malay trabaho ni mo? Oh, racket. Racket na lagi nagmay. Unsa mang rakita ni mo, Marie? Nakay numero diha. Unsa mang numero ha, oy? Numero sa telepono o sa cellphone? O di ba sabay? Dili, uy, laing numero. O unsa numero ha, di ay? Numero sa swertris ba? Ang man mo pusta ka? Dili, Mari, uy. Nangisyo ko. O, ha? Main na lang ni Mari. Pamugas. Kaysa mag-istambay. Mausad, no? Basahe ko, be. Sa may numero hain mo? Ana, Marie, sa pagkatinuod lang no, nagubot, yun may anak kadiyot tinhi, tungod anang igsuon sa kumbana nga nangisyusad. Ha? Nga naman. Samukan ko. Kaya mga silingan na mo diri, ari mga tanag unsay ni gawas. Nga di man unta ako mo'y nangisyo. Uy, ang sagod di ay. Mao nang wa kay ko anak, Marie, uy. Ug buto na unaon, no. Ay unay kay ko anak, kay ako bayaw ng issue pud baya. Ay, mao pa. Nahala, uy. Sige, uy. Di na lang ko mamugos ni mo, Mari, uy. Pero, nindot man ko nung taog mo pusta ka niya, pusta po ka diri. Para ba, kung mo gawas, dubli imong daog. Unyag mapildi doble pod. Ay, sus, may gunahuna ka man anang pildi. Ang imong daog mo imong hunahuna-un. Bitaw sad no, pero di lang sa ko, Marie, paas lang sa ko ana. Ah, sige, Mari, uy. Ing na lang niya ako kung mo pusta ka, ha? Ha? Tiksi ko, ha? Nasira na dahil ilang kumpanya nga gitrabahoan sa kong bana. Kung mauna, wala dahil trabaho ang akong bana. Pero anong kada adlaw man na siya mulakaw? Magsinilas na sad noon. Lano? Huwag man ni magsulting karaho, eh. Sa ato pa karong swelduhan. O siya ikahatag na ko ron. Hanggaw man yung tawhanan nga nung huwag man magsulti. Halay, maluoy man sa kumakunahuna, uy. Pakigsultihan ako siya ni kaput. Ay, siya na rin ni abot. Uy, nag-uban man ko di ay si Kanot. Dong Islaw! Day! Dong Marika na ko, Dong. Ano, Day? Sunda ko nga rin kwarto. Dali. Ay! Kauto para ba? Ikaw mag-jir-jir? Asa balibaran? Kadiyo to niya. Naon sa kawin ka nung gahubo ka? Oh, unsa man? Wala tayo buayan eh. Oh, nindo sa rin bago. Tay pa, hindi ka mo ipot ako ipasabot, uy. Ha? Gusto ko magigsulti ni mo nga nung wa ka man musulti na ako nga nanirada da inyong kumpanya. Oh, Dinhi si Mariid na. Kuan Ug to siya ni- mo'y nagsulti na ako nga wa na di ay inyong kumpanya. Nasira kay na bankrupt. Ano mo ka musulti na ako, anak? nga naman, sultihan, teka. Imong paablihan o balik ang kumpanya. Ay, dili na mo ibot ako ipasabot, uy, karaho. Unya, asawa man ka ako nimo. So dapat, mahibawsad ko. Kay dili ra ikay maproblema sa atong pagpuyo lakip ko. Gusto ko makatabang sad nimo. Unya, unsa na ko pagtabang kung ikaw mismo, di ka musulti na ako kung unsay problema. Kuan, Day, kining... Kung kapahiupos man ka, uy, suluhon man nimo ang problema. Day, merci.
Gipahungaw gid ako sa kumbanang akong kahiubos niya kay gusto niya nga siya ray maproblema. Di magud mahimo nga siya ra kay pamilya man mi. So dapat mahipahusad ko aron sa ingon makatabang ko. Pero wa man musulti mo tong nahiubos ko sa kumbana. Unya, Day, naibaw kong ubos ka na ako, day. Sorry na kayo, day. unya karon. Sorry na ba? Unsa man nimo ron, nga wa naman kay trabaho. Misulti ka pa nako sa wa pa mo manira. Maginahinay unta kog pangitag trabaho sa nako para kun di ko makakita sa imong trabaho, at least di ta masiro ba, may kanon gihapon ta. Oh, di mangyapon ta mapas mo, day. Si dili uy. Nga naman, may nakitaan ka ng laing trabaho? Rakit lang god, bisa ginagmay. Budak ko masad ni, tigumon. Oo kasabot uy. Na ako'y rakit, day. Makakaon lagi hapon ta. Unsa ra kita? Aser? Asas pulis? Dili asit. Asit pa ni mong gingon, aser ba? Oh, unsa? Asit din na di ay? Oo, asit. Oo, pero kini nga akong gisudlan ron, aser, dili asit. Unsa nang asher? Tig-isyu ko ng numero. Parehas kang kanot? Siya bitin pa so na ko, ana. Pagkabungot baya nimong islawak ka, uy. Hibaw baya kang kontra kay na nako, ha? Nganong imong manggisudlan, animala gid nimo, uy. Oh, sa may gusto ni mo? Mapas mo ta? Hastang ato anak? Islaw? Ay, kabalaga. Temporary raman eh. Pwede ko mohangyo ni mo islaw? Uy, problema, day. Sige. Ang yulaw, sama na. Dali, ipaduol na ko, be. Ipaduol imong dunggan. Sama na. Sunod ka ni, musulti ka, ha? Da. Ako doon ka na. Ayaw, Lucia. Nalusian gud nako iyang dunggan kay naglagot man ko tungod siyang kahanggaw, nahibaw siyang kontra kay nakong mangisyu, mao magigituyuan sa hanggaw. Unya, Day. Gunot sa ko kadit kay. Mugawas na. Dili na mapungan. Mugawas na. sa deni uy. Uy, kahiyon kayo, Day. Kahiyon kayo. Sa man ni uy. Uy, mga tiket man gud ni. Ay gikan tingali ni nangisyu ang kanahan. Ay, maglayo! Pulis ni. Ha? Sakpan yung ka ikaw na iting isyo na niya. Nabilibinin siya. Ay kung answer dili sir uy kanang. You're under arrest. Ay. You have the right to remain silent. Ha? May katungod kang pagpakahilom ni mo. Ha? Kung wala kayo abogado, tagaan ka abogado nga gwapo. Islaw! Giangko ni Islaw nga siya mo'y nangisyo o siya gyud ang gidakop. Mo na akong problema ron. Unsaon na ko nga matabangan ako si Islaw. Wa gid may kwarta nga ikapiyansa. Unsa akong buhaton? Pasagda na lang nako siya nga mabilanggo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mercy. Malabi ako na na. Pepe Tablia, Kuya Alan. Kainit, Salamat ay. sa mga nipalit og nigamit og niinom. Tawag ko na to zero na day. Good morning! Salamat kayo. Binam! Hi, Ate Pres. Salamat kay Ate Pres. Sa tanan nga ng mga namati na to karon, Sir Ricky Asnar, Sir Choi Asnar. Good morning nyo din na sa tanan nga mga kaigsunan na to diya sa Talisay. Yun niya, ay mo kalimot nga dunay FB page si Sir Vice Mayor Choi Asnar nga pwede nyo i-like, i-share niya, mo follow mo dito niya sa umabot nga birthday ni Vice Mayor Choi Asnar makadaog mo daghang mga premyo. Nya uban pa nato mga murag motor man siguro ipa-premyo ni Vice Mayor Choi Asnar. Salamat kayo mo ni public service ni Sir Ryan ug ni Ma'am Casmer. Thank you kayo. Unya sa tanan po mga tao ni Kuya Nick Pipito diyan sa Torino
kumusta ka diha Kuya Nick? Ni Dudong GR Pipito po diha sa Toledo. Kumusta ka mo tanan diha sa 3rd District sa tanan og ni Gobernador Gwen Garcia. Kumusta ka diha Gwen Garcia og PG Garcia. Kumusta tanan nato mga suo diha. Sa tanan kayo og sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Mega Yield Foliar Fertilizer. Thank you kayo. Salamat kay ninyong tanan. Ug Okay, akong Ate Pres? i-great di ay ang barangay kapitan sa Inayawan. Oo. Kirk Brian Ripolyo sa iyang mga tao sa iyang inahan, iyang papa. May pagpaminaw og sa tanang taga Inayawan. Oo. May pagpaminaw ninyo. Salamat kay sa nga tanan. O niya ako sang pagmustahon niya akong amigo pod kay Ate Pres usa sa mga kapitan diha sa Talisay diha sa ang iyaha diha sa Lawaan Tres si Reggie Marababol. Ay, si Kap Reggie di ay. Oo, Kap Reggie Og sa iyang Marababol. misis. Kumusta ka diha? O Ma'am Lynn. Misis kasi Aileen. Aileen. Oo. Oo. Kumusta mo diha? Kap Reggie Marababol. Sa tanan nimo mga tao diha labi na gyud sa imo ang mga tanod po diha nga kuan kayo aktibo kayo. Aktibo kayo, mga Salamat maayo kayo. sa kayo. Lami ra ba kito iyang ipakaon na Ate Pres Katong Probuyang. salad bitaw nga vegetable bitaw. Oh, thank you kayo, Kap. Oh. O katong isda, o sige na isda. Padpad, Ate Pres. Padpad, Tagsar oh. kikam kita ato, Ate Pres. Padpad. Oh, padpad. Lami Lami kayo. kayo. Gis kabitsyo niya. Tambok ra ba kayo na ibihod? Sus, pero buyag lang. Thank you kayo, Kap Reggie Marababol diha sa Lawaan Tres. Tres. Atong Usap pinalagyan to kapitan diha. usap to yung isda lang ningon ato gito nga pikas ra. Oh, pikas man to siya, bam. Kay, padpad man. Kita, siguro ka na ba mo, eh? Pero nato tugba nga pikas. Wala. Ay, nato ra to siya, pikas. O sa man yung panit ato puro ram to tiyan ako nagkita. Mao lagi. Mao talagsaon ra kay na inana, bam. Tagsara Pero na. lami kayo Oh, ba? lami kayo. Lami. Lami kay Ate Pres. Nya kanang tilugon po to siya nga isda Ate Pres dili to siya Kasi na kanang. din na mabaligya sa merkado, padpad. Tagsar kay ka makita na Ate Pres kay og makadungog nag panalitan ay maglakaw makadungog na silang mga murag induyog sa yuta amo suksok na dito sila gyud. Ari, Di ka kakita. Di Sa gyud ato, pero ato na loud. Naanas loud. Oh, Loud na siya, gyud. naanas siya. Naa sa mga kabatuan ana. Di ay. Thank you kayo, Kapre J. Marababol, ha? Thank you kayo sa ibong mga konsyal po diya. O sa tanan mong mga tanods po diya. Thank you. Salamat kayo. Okay, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan sa ang tanan nga nagtumar karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katong taas og sugar. Ayaw gyud si piyata pag-inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gihapon, sa di pa ka mukaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Mao gihapon ining gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang ni atong na problema sa kidney, ingon man UTI, ani-anay makasulbad anang tanan. Suwayin ninyo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, imna nimo og Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na ang imong kidney, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon matag adlaw, maintenance na lang na. Ayaw kalimot alang sa atong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic. It's organic. Okay, thank you kay Ate Pres. Nga sa tanan nato mga kaigsuunan, salamat yung kayo ninyong tanan sa pagpalayo kanunay sa ato ang Sed Liniment Oil. Bisan daghan na kayo nga mauna na. Sos, ang ato ang number 1 nga plus ang Sed Liniment Oil, nagpabiling ni Barog, maog yung number 1 sa market. Bisan pag ato ng surveyhon, pero buyag lang taon. Kay tinuon magyud ni nga muwagtag sa ato ang mga panuot. Daghan bitaw mga nagbuhat og mga haplas, pero ang problema kung epektibo ba, kung tinuod ba na nga mutambal gyud sa ato ang mga panuhot, pamaol, panagkid sa kalawasan kanang mga
Katul-katul na to, kanang mga paso na to, kutos kabataan. Ilikay pag yun ta sa dinggi. Nini nga to ang seed liniment oil. Pero klaroon yun na to ha, seed SCED. Mga na klaro, seed liniment oil nga anar na to, mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Sa butika na gyud ang seed liniment oil, no? Kaya gipakusgan na gas mo nang na seed na SCED na siya. Kaya gipakusgan og samot ang iyang kaepektibo. Unya gipakusgan pagid ang kahumot, tangil ngiga. Unya muna ang seed liniment oil ka sa butika na gyud nato mapalit kay ang original gyud diliwaan na sa gawas. Og maglisod ganita arista di ta kalugar padaglitan sa Facebook na lang. Bistahin ninyo ang page sa Seed Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Huwag ayaw kalimot nga i-like ang page. Makita doon tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Kumusta na po niya, Joseph Aliganda o ang asawa si Susit Antig. Ang ilngiga. Diya sa Buanoy, Balamban. Igamitan ni nato, Gams. Si Badin, Sekretarya. Elpidio o si Isabel, Sekretarya. Diha sa Biga Toledo. Biga. Biga Toledo. Kaya salamat sa inyong pagsalig sa seed liniment oil. Thank you. Salamat kayo ninyong tanan. Bam! Salamat gapon sa ato mga tigamitan sa Celebrity Kunting Beauty Soap. Ilapit na diha sa ato ang mga galangan na diha sa may barko, no? Naaman na sila yung mga, murag naaman na sila yung rasyon nila diha, ang kaugalingon tingali nga mga gamit alaan. Pero ilapit na sa ato mga apprentice diha, no? Ayaw kalimot niya nga itong Celebrity Kunting Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Alang usap sa ato ang pagpangaligo, no? Alang sa ato ang hamis, mga katul-katul, mga pugis-pugis, baka doon na baka tayo mga whiteys, mga blackheads. Doon na kita moisturizer kini atong maong sabon ug magpabilin kitang younger looking og kutis artista. Celebrity Kojic Beauty Soap, ilabi na ni Mr. Dennis Heneta sa Mahayag San Miguel Bohol og iyang misis nga si Cel Heneta, no? Og iyang mga kabataan. Ingon man sab ni Ruel Kayakay Gitonis diha sa Light Ferry 88, no? Salamat kaayo ha. Og saya ko nung karilibo diha sa iyang trabahoan si Agaw Brian Gitones. So, mga kauban diha sa barko. Salamat kayo. Imitin na to sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Okay, salamat kay Bamo niya sa tanan ito mga igsuunan nga bisag asa ta padong, no, bisag unsay atong kanon, do na gyud tuksin nga musud sa atong kalausan, bisag unsay atong imnon labi na manghanggap tag mga aso sa tambutso, motor, truck ug unsa ba diha, sudlan gyud tuksin ang atong kalawasan niya, mao man imo daot sa atong blood cells. Unya kun madaot atong blood cells tungod tuksin, ay mula po tong sticky ang atong dugo niya, mao ra man tigatod sa nutrients sa atong kalawasan. Nutrients, oxygen og tubig unya hindi kalapot sa atong dugo. Doon na yun tayo mga diferensya ng mga sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, o guban pa natong balatian, constipated ka ng constipated ka, maglisod ka gitsar, mao yun na. Pero kung mo tomar ka G-Detox Plus Herbal Capsule ay mga wagtang ng mga toxin sa imong kalawasan. Mao na kinahanglan gyud ta mo gamit og G-Detox kada adlaw. Tumar gyud ta G-Detox kay mao na tigwagtang sa toxin sa atong lawas. Nya natural pag yun na siya nga remedy nga tigwagtang sa toxin, puno pag yun sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pagtumar kausar gyud sa kadlaw, usa ka oras sa di pa kamukaon. Kana kun wa pa kay balatian, pwede pag yung gamay no ani bisag duna kay maintenance. Pero duna na kay balatian katulog yung kainom sa usa ka adlaw, usa ka oras sa di pa kamukaon niya. Imnan gyud na natong 8 ato sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan. Nga mao inungdan sa imong balatian o karon lig-on gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy, Ate Pres. Mercy. Oh, Mercy. Have mercy on us. Oh, kanis Mercy, Ate Pres. Problema, Ate Pres, kay kaning iyang kuan, manghod man siguro ni siyang igsuon nga na maligya kinis kanot, na maligyag masyaw. Ako kanang surtres nga illegal. Karon ang iyang bana na wagtangag trabaho,
na maligya pod o swertres nga illegal. Ang naglain ang iyang tiyan sa iyang bana at repres, wa makabantay iyang bana, nga gisundan taon, kontra magyud kay ning Mercy ng kunang inana at repres. Gisundan taon sa mga pulis ang iyang bana, pag-abot sa ilang, haday, guniti ka diyo tay, kay naglain akong tiyan day. Gunita niya, pagtanaw niya, sus, mga numero, maumay pag-abot sa pulis. You are under arrest. Sus, you have the right to remain silent. Siya mo nadakpan. Wala. Siya mo nadakpan. Mao ni problema ni Ate Pres. Saon niya ko no. Saon man yung pasagdan lang. Wara ba may kwarta tao ikapian? Saon man taon. Unsa may akong buhaton. Pasagdan na lang nako siya nga mabilanggo. Kisa may nag-ana ang bana? Si Koan, si Mercy. Kisa may gidakpan di ay? Si Koan, si Mercy. Ang inanim niya ang pangutana. Giangko di gislaw nga siya nangisyo. Siya nangisyo. Giangko niya nga siya nangisyo. Siya mo yung padakop. Siya magpapriso. Mao niya akong problema. Batabang ako si Islaw. Wala ba taon kwarta ikapiansa? Sagdanan ako siya mabilanggo. Pila kay kuan anak mabilanggo? 3,500 man siguro natin, Pres. 3,500. Ang piyansa? Dili ang priso. Ay, kadang ko araw natin, Pres, your tres. Maral lagi, 3,500. Ang piyansa, pero wala priso. Why priso natin, Pres? Bayad ra. Bayad lang. 3,500. Adi, manghuam na lang ka nga to sa imong coordinator. Kanang, kinsa iyang gikuha na. Pero, mag-provision ka natin, Pres. Illegal may lang grupo. Illegal man, provision ka. Kinahanglan ka report, anak, kada buwan. Amo ba? Pero mo kay bayranan o report. Nasa tayo pakambit lang. Be, sige ba, be? Lucas 12, Lucas kapitulo 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang napakamusadan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalog kaniya ngadto sa bilangguan. Nya, pulis bang gida kadako pa, di ba? Mao ni karon, unya na priso na sa ba? Katong gingon ninyo nga, mo unsa to manghuam lang unsa to piyansa na lang magpiyansa na lang oy day Mercy kana imong amo kana si Islaw na nay amo nya kargado ka ng mga amo mao na imong piyansa sa ilang mga aser amo ni kanot piyansa manghuam siya amo ni kanot di natural gyud na Ate Pres natural gyud na og naan sila amo Ate Pres kato ilang amo natural gyud na kun madakpan ang iyang mga tao mao imong piyansa gyud. Anak, yun na. So, dili kayo sa magproblema lan, parte sa piyansa. Dili ka mo problema, anak. Kay mao gina ako ni Bawan sa uban ako mga... Ibutang tayo lang, amo mo na coordinator? Murag ginaan natin, Pres. Or mao financer. Coordinator ba na? Financer, no? Financer. Dili kayo kaska. Ang coordinator, di ay lain to? Lain po to, Ate Pres. Katong mo'y kuha sa tanang... Kubra sa tanan nga, mga kwarta. Unsa inyong... pilay kita ni mo diha. Unsay number. No? Mao ti coordinator nga. Mao ti kuha sa tanan nga ilahang mga tao, nga mga usher nila. Mao ti mo kuha, mao ti coordinator. Kana financer lahi gina. Mao mo bayad. Mao na mo bayad og dunay mga igo, mga dagko. Kato pa kani kay si Kanot may nagpasud niya pagkitabang sa ni Kanot dayon sa ilang amo. Kay pananglitan og dili mo tabang iyang amo, kuyaw og mo musulti ng asawa dito sa mga pulis nga mao ni amo mo ni nagkaigo. Wa man kay bawo yung asawa kay glagot mas Mercy ani. Wa kay bawo kinsay financier ani. Ang imo ana dong patabang lang yung Kanot. Tabangi ko Kanot kay ikaw may pasudsud ako ani. Si Kanot binabaw kinsay ilang amo. Kay lison po gisulti na nila ilang kamo amo inaana kay magkutrahan man pud ka. Tiklog yung ka nga masulti. Hilom na lang. Nga mangayo lang yung tabang. Tabang. Kasukas. Makaso mo yun ni Ate Pres, mabot mang yun na skimunda. Ato rin ito piyansahan. Ang sarang kimundalan. Unsa nang kay Munda? Munda ka lang. Hagong mga kaso nga mga ato dito ang kuan. Hiring sa mga kuan. Ang mga attorney, abogado di na amtada sa kapitol sa una. Karon sa Kimunda na sa Pier 4. Alam na Kimunda si meaning. Ang meaning mo na sa angan mo na sa building Ate Pres. Kimunda. Abi na kung tao ng Kimunda. Dili ang angan sa building ambot ngano na. Building na ito. Ang ulag yung duolo nila Goliath, Kanot. Kay mao may nag-recommend ni Islaw. Si Islaw nga, okay na kay temporary ra kuno niya. Sa una timingan man. Lisod. Temporary, pero timingan man imong asawa pag yun bida.
Doon lang mo sa inyong ana na lang. sir, oh. Patabang ni Kanot para ang Imong inyong amo ba? financer, inyong amo mo imo bayad Mao yes na. kuan. Hangyo lang gid no nya. Dili na mo usab ningon ana no. Ayaw lang yun mo ana dong kay wag gyud ayaw na O, sige, bida. Pero abi man gud nimo Gulyat, mao mo gataw na panginabuhi sa Oh, sa uban lagi taon pero kuan kita ana. pero ako pa ni Ate Pres, musud lang gyud siya legal nga kuan. Sa mga legal. Kanang sa PCSO gyud, kanang kanagong naamo Sa gyud. may puhunan. Nabi na puhunan Gulyat. Mao sa lagi, musud siya kanang legal nga kuan, ang puhunan lagi. Pero ay na lang yung padakop. Ay nalang padakop dong ay. Anak na lang no. Dagan lang ko to Kaya ba. ka nila lingi-lingi si Bulo yun. Nabay Sa mananakop. man ilang kwarta matawag ba ni kwarta sa hangin dili. Dili po tiyan. Ay hinaguan mo na nila ba. Sa gile. Ako yung gubuton. Katulad pa niya ang asawa, tebingan. Ah. Mas okay naman tang iyalo yung asawa ipapriso, sabot lang sila. Kaya siya ba yung itagtrabaho? Sabi trabaho niya nga, answer man po siya. Oh, nya, ang asawa may dakpan. O lagi niya, O, di giyang ko. sakto Lain ba? sa kayo, Gulyat. Sakto na tigili ma'am. Dili. Ako nga. O madakpan ako asawa ako ipapriso. Nya ilisa na ko Ilmia. At ano ba? At kisa ba si Elmia? Ilmia Gumis. Kapag mong duha na sa Lan. Alan. Ah! Dili man magpapreso si Islaw, dili pun magpapreso si Mercy yang asawa. Ako yung magpapreso kay daghang laki dito. Salamat ako na dito na panon. Good ko ang pasol, tihon.